Hello guys, good morning ninyo tanan. Welcome back sa mga channel, Ai and Mariano family. Alas 5 na bunta guys. Na Miss Mariano da ang iba mag-jogging kaya muniwang-niwang po ni ijang. Hi guys, good morning. Lawas. Kay grabe mong hagok. Pag kailangan mag-jogging kada buntag. Muna malikas pakyaw. Ha? Padong may istaka guys. Istaka ari dapit sa ubos. Maraming tugawa. Aji tugnaw. Tugnaw ra na sa ngaway ligo. Sama nimo aron mabugnawag utok, ligo. Kay ganahan. Gunot ni Mariano ga. Benuban pag arrow. Liad to bantay. Bugnuan gali kag mga arrow dari na. O pila ka adlaw na nimong exercise. Mukuan, mugamay nimong naong utijan. Wa mino ko pa rin utahin o. Diyan mo pagalipag ko, panington na ditso. Naapod? Naapod ka no? Tugnaw guys. Lakaw na, aning, nabapoy mag-jogging nga mo, agbay na. Walking na naman ta. Walking. Imong kigol. Nanay mga dahon guys oh. Nanay mga dahon, nanay mga saging. Back to the saging na guys. Back to the dahon, suman. Magsuman na pod. Pwede na magsuman guys. Ato na putas ubos ato miskuan guys kinang nay kanal bitaw. Paduagi kuan sana sumpay sa dam sa pilar. Maubos. Kit-o naman ang inja guys. Dara guys, sumpay sa dam sa pilar. Yung nag-jogging, kaliguon man siguro ni. Hinektek man. Nanaol, dakog kunot. Dapat dah speakers guys dia. Napa jug baki nga kanang hadlukan nga ning tungtung. Kutong nagiregalong tiris ang birthday. Mao man ang baki ang sukat sa pagkabata mao din ang di na ganahan makitaan. Lukso-lukso ko makitaan na deew. Kamprag man nga sa mo mi kamprag. American crab. Kanas Marianos lajo guys. Ang gubanan mag-jogging kaya rong mabawas-bawasan ag dakog tijan. Mabugnawan pag utok ba? Mabugnawag utok pistot na nairo.
Nice dari guys, kay ting ani na. Ting ani nag-uban. Nice agbuwak. Ato na po Miss Ubos guys. Mariano. Ato na po ta Ubos. Padong ilatilina. Ato Ubos nga na. Sumpay gyapon dani nga kuan guys. Sumpay gyapon dani. Tapos igsuong mama ba guys na may si Jay bayad to Ubos. Ito babay nila Atelina. Shout out Rosalina Lapiceros. Igsuon na si Jang mama guys. Lapiceros family shout out og Amila family og Reyes og Langi family shout out ko ninyo majong buntag ninyo tanan og Bernades family da Mariano. Samot na sa akong apelido, Borato. Proud to be. Borato family, shout out. Ato na po may speakers guys, ato ta, sumpay na to, ato na po may. Isugad is tubig. Guys, oh. So, nagbay sa igsuong mama guys to ah. Atelina. Split, be split. Split.Ugay na kamong gayo. Pero git balik ko na takon guys, gihangat na ko. Kumot ka sa Mariano. Wali ko hangak kang ipaningot ka ko. Ang napagatang ilong na ngayon, yung nagdadaan. Nagsamot. Guys, dari na kay ting ani na. Madami ko guys, istaka na ni siya na sakop. Ay, stock ka na dyan no? Split ba? Naka na? Ang split. Ang bagay noon. Bagay ka lang. Eh. Ganahan. Bawag kadot ka na ha? Ha?
Dagan. So, nagajaging ka. Tikang-tikang hinoon. Lukso ko dari. Luk. Lukso ko. Lipay ko. Hindi, mabawar mo na. Mabawar mo na. Sana naman minamiyabas. Sana minamiyabas ito yung vlog mo. Mas niagi pang mga buwan. Wala, takilid raw na. Dali ko. Wala. Padong nami uli guys. Nangadami kamunggay guys. Namungat kong Mariano na. Grabe na kanak. Props. Props. Nag-jogging. Sumangin raw sa'yo kag-jogging Mariano. Ro magkakamunggay ka. Maglawoy ko na siya guys. Bahawa siyang utok nga. Nasudlag bakukang. Sinubahan sa naol. Da guys. Nangadami may dari na. Dagang kamunggay dari sa ubos. Mas lami pa ko. Nakatumis ko. Nakatumis ko munggay guys. Nangadyo mis kamunggay. Nangadyo magutas tag-ija. Nangadyo mis kamunggay. Pamuwi. Palm oil guys. Where is it? Oh, magoy bunga? Madung naman may uli. Agkanat Mariano, cute. Cute pa siyang gibit-bit nga kamunggay. Siya ganahan pod. Ako'y bit-bit di pod. Hah, tungason. Lalay chicks. Rapaji dyan kayo nagbo. Mariano, oh, chicks. Chicks. Nauwaw. Hangat lagi. Hangat ko no guys. Hangat lagi kitag chicks. Hangat na makakitag chicks. Wa na patay lagi mong kamunggay. Batay mong kamunggay. Sakman isakto nimo kada buntag. Aron sunod adlaw mura nakas Mr. Bean. Siksir di kag samot be. Be. Siksir di ka. Dami tayo. Tao. Dagan. Balik, balik. Balik ka ba? Kamu. Madumuntag te. Madukil kabit-bit ang kahoy. Kamunggay.
Unsa man ni siya? Ano ni siya guys? Kailan mo na guys? Burag kubasa. Nga nagkarlanda. Napiskarsara. Ujang Mariano. Oy, Kuya Props. Bye ni Ate In Langi Reyes. Shout out. Robilin Langi Reyes. Shout out ni Moti. Ubanta jogging punte. Narong malingaw ko nimo. Baka Israel. Katapad Tabaw. Ha, kahoy! Guys, darag kakita ba itong nagjogging mi Ganes Mariano? Dara mo ning kamunggaya. Unja ang gipalitan og pitsay og karing bulinaw, unja kubasa. Kay among sunuban. Si Mariano ag magluto. Unja guys, atangira ninyo. Kay hagpatan pa ning kamunggay. Kay giwara-wara ra ba ni Mariano Ganes nagkuan mi. Nagjogging mi nangalanta na ning uban, pero okay ra gyapon kay presko pa magyapon kay sama sa kapresko na. Tsa ganahan. Bitaw guys, mag sunob mi gulay kani si Jana. Sudan na mas panihapon. Tsa paresan na rin bulinaw, paresan pag ginamos, arang lami ah. Kita na mo dyan guys, maluto na. Dahil na guys, sa gamong tinunuan nga gulay with isa na kubasa o katong pitsay o katong naikuan gisagol na mong bulinaw. Kamunggay. O kamunggay, sagulag kamunggay. Papabalog Don't to, mind the guys, suganan because wa may kurente gihapon sa because wag may kurente gihapon dari guys. Gainga na rami na. Mga dyan guys, nag-vlog din si Mariano guys. Palihog din ko pas support sa jahang channel. Nag-vlog si Jagi Jaha. Bawa sa jahang sa ujang utok. Dip, kuha na guys. Luto-luto na ba? Luto na ba? Unsa channel nimo? Mariano's Vlog. Mariano's Vlog ko no guys. Please subscribe raman pod. Wala ko subscribe guys. Kay iluoy pod laki ra ba? Anong pangalan din? Luto-luto ko no ijaha guys. Basta hindi matchip cook na itos Japan. Kuha na gustuhan abroad. At din si Jaskuan. Luto ra gustuhan. California. Kalenderya. Andar guys, kay wa pa manuno ay wa pa lata agwan kalabasa. At tangin enjoy ijahang vlog guys. Upload ni Jaron. Upload yun niya guys. Suon niya guys. Sinibuhol. Unsa guys, unsa tangi. Bago mo maka-upload yun sa. Gamay na tindahan guys ano? Ito, gunahan, gamay. Gamay sa picture. Kuwang na namag gamay ganun. Huwag na naman yung gamay ko. Gamay. Tadadlaw kung mag-jogging kasi. Para mo kuhaan pa itong lawas po. Ah, okay. Mo gamay. Ito mo, gamay. Hinaot yung ngaway gamay. Atangin guys. Atangin ni Jeng channel guys. Siya ni Jeng kalaki dani. Mariano's Vlog. Thank you Dan. Hapit na maluto guys. Agamang gulay. Among chip cook da. Mariano's Vlog. Please subscribe. Am I right? Wakasin guys, wakasin. Nanda ko man. Kulab ta my love. Sa ganahan, kulab. Murag pang tagakuan. Ganahan pod. Mangaras ba eh. Tara, luto na. Luto na guys. Luto na guys. Miyas among sudan guys. Sudas manihapon tanin jo. Okay, salamat Mariano sa imong pagluto. You're welcome. Okay.